nagkaguliyang na jud ning ato ang mga manok kay dala-dala naman kita ining ilang pagkaon. Ganina gasigi ni sila sunod-sunod nato kay nanlimpyo ta ay importante pa man nato nga para ber nato sila tagan sa ilang mga pagkaon ato yung limpyoan ang ilang naimutangan aron dili na sila hugaw. Makulit kayo ni atong mga manok guys nang magbantay jud ta kay kung ilat ang dumugan basta magdala na tag pagkaon ana nga maidagay ni pangkaratiyo naman ni mga manuka magsige magluparan naman kita gusto ni jud silang mukaon ang ilago ni guys kung magdala ra kitag mga pagkaon kanila sa balde gusto nila nga kinahatagan jud dayon sila dili sila langanon labi nag pagsulod nato ni atong manukan kay ila na kitang atangan abungan at kita nila sa agianan agmet gani nato matumban maginay-inay ra jud kita sa pagsulod nya kay di man nato sila madrikta kay ang una jud natong buhaton diri ato jud siligan una ang ilang mga naimutangan ning sulod sa koral sa atong manukan kay dagkan man mga iti aron dili pud kini makaon kanila ug apil sa ilang mga feeds kay ang ilang pagkaon ato raman kining gi sa bulak nato sa yuta aron pud makatag sila kay kun imo silang dugolon kining mga daog kanila labi na kining mga gagmay kanila ila ang pambunalan ilang dagmalan unya mo inungdan nga mga bunol magkasakit ang atong mga manok nga kinahanglan jud sila nga anera sa yuta nato sila giatagan kay ato man silang kinahanglan gyud sa yuta gyud sila atagan nato kay importante nga maglagyo jud sila sa atong namutangan kanila kay aron dili makawigo kini sila bunal sa mga daog nila kay dagmalan man kining mga manuka kinahanglan nga imo yung bantayan gani dili sa nimo sila biyaan nga sa ilang pagpanuka kung aduna pay tuktukon sa ilang mga naimutangan sa atong gibutangan kanila imo sa ilang mong atangan sa sila bantayan sa nimo di sa nimo biyaan kay kung imo silang biyaan makapabor ni sila bunalan dahil nila ng mga gagmay nga mga manok nga daog kanila kinahanglan nga ayon yun nato sila pag sagod aron di pod mga sayang ang ato ang gasto labi na kini nga naduna na nag-itlog kanila nga sayang kayo kung dili ayon yun nato ni sila og galam kay kada adlaw makakuha nam jud kita kanila og mga itlog.